Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Niadtong panahona, si Herodes nga nagmando sa Galilea, nakabalita may tungod kang Hesus. Gingnan niya ang iyang mga opisyal. Siya mao si Juan nga magbubunyag, nabanhaw siya. Mao kanay hinungdan nga makahimo siya niining mga milagruha. Si Herodes mao ang nagsugo nga dakpon si Juan o gapuson og pesuon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias, ang asawa siyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag nagsigi man gyud og sulti kang Herodes. Dili matarong nga nangasawa ka kang Herodias. Butuntang patyon ni Herodes si Juan, apan nahadlok siya sa mga Hudeo kay giila man nila si Juan nga usa ka propeta. Sa diyang gisaulog ang adlaw nga natawhan ni Herodes, misayaw nga anak nga babayi ni Herodias atubangan sa tanang nanambong. Nahimuot kayo si Herodes, busa misaad siya kaniya, ipanumpa ko nga hatagan ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Sumala sa sugo sa iyang inahan, mingon siya kang Herodes, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag o ibutang kini sa bandihado. Naguulang hari apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo sa tubangan sa tanan niyang mga dinapit, misugo siya nga hatagan ang dalagita sa iyang gipangayo. Busa iyang gipapunggutan si Juan didto sa prisuan. Ang ulo nga gibutang sa bandihado gidala og gihatag ngadto sa dalagita. Gidala usab kini niya ngadto sa iyang inahan. Unya miabot ang mga tinun-an ni Juan ug ilang gihipos ang iyang lawas ug gilubong. Human ini giadto nila si Jesus ug ilang gisuginlan sa nahitabo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Ang istorya ni Juan magbunyag nagulagway sa kinabuhi nga adunay baruganan ug kompiksyon. Gipamatud-an niya unsay angay ug matarong. Nagpadayag pod ang iyang kinabuhi sa kung unsa ang mga hagit ug kamatuoran sa pagsunod sa Ginoo. Among may gugmaong Dios, tabangi kami sa pag-atubang sa kamatuoran ug pagsulay. Lig-una kami sa panahon nga kami mahuyang ug magduha-duha. Umula kami nga magmakonunayon o magmaisugon sa pagsunod sa imong kabubuton, nga magbarog kami sa imong ngalan ug gugma. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo ug pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share ug follow aron makaabot pud kini sa uban. Og nga bendisyonan ka ug ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.